Okay, kay sunan may adlaw na itong tanan. Kumusta ka mo? Aniyan sa minyong alagad si kanginan Trifon Morales. Ugang ang partner din na pita may gala. Si Randy Tayad. Kumusta ka mo tanan? Asap kita. Always say a prayer mga kay sunan mo na importante. Atong pagpanalangin, pagsangpit nito sa labang magagahom. Lord, thank you kayo sa imong gihatang ka namong grasya matag adlaw. Thank you kay Lord. O ang ipangandoy na mo ang kalinaw sa tibok kalibutan, Lord. Thank you kayo. Thank you kayo. Bueno, ang atong suwatan po karon hatagan ng pagdagan no na pinadakinis usa ka lalaki nga magpatawag ng sangan nga minuti nga ano title ni namos drama sa una. Brando. Dini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Brando. Pwede mo igala, kini ako yung tamporo ninyo, no? Problema gyud ko ani. Bahay ni sa pagbabdod sa akong asawa mga higala. O diin undo mi katuig sa among panag-uban. Karon pa gyud siya mabdos kong asawa. Ug ngano na problema ako ani pagkamabdosa, no? Ani ona ko pagsugod ang mga panghitabo ha. Ang adlaw hapit na musalo nga kanimo layo na ako. Way kutat ang kakulbaning dughan, ang kamingaw maoy labing naghari. Inigsugod pagtunog sa yamog, mga dahong laya, mga hulog, mga luha sama sa tuburan. Way hunong ang pagtubod, inig abot sa gabi, inig balo sa kamingaw, labi nag akong mabati. Ang tingog sa mga kalaw, inigngit-ngit sa sidlakan, inig sidlak sa adlaw, inig panglupad sa mga langgam, gihandom ko ikaw. Samot ang luto na to, ani. Day. Dali na, oy. Mga una ta, oy. Ay, nakaluto na day ka? Nga, mga una gani. Ang masagwa o sa may kato na to pag kumakaluto. Very good. Naibiliban ako. Di mo bilib. Ikos kong asawa, eh. Tanan akong bilib. Urot. Saba diha, eh. Karaan na kayo ng istorya, ha? Karaan bitaw. Ang napausog rin ng dialoga mo, karaan kay naong. Nya, kasi man nagpaunso, ana. Ay, wako kibaw. Ay, limot ko gid sa tong karaan, ah. Mao na diha. So karon mi angko na ka nga karaan na gyud ay ka. Aha ka gyud mo, eh. Dali na sila misa, oy. Kay na ko'y sinukat. Okay. What is our sudan, ha? Kana. Oh. Ay nalang pangita paglain ay diha ay nagsigaha imong mata nya palis ngagang imong ilong Awa. kay maura ginay makaya sa tong budget. Ay, ito, day. Di ba na mo ko pasabot god? Akon sa di ay. Unsa ba hinungdan nga wa man kay kanang mukaon ha? Unsa hinungdan? Ayay, basig may lain na ka nga gustong mo atiman nimo. Timar ko taka lang kadiya, oy. Unya lagi nga nagtimi-timi man kadiha nga nagkaon. Murag wa man kay gana, murag magdi ka ganahan. Pida, wadi ko kasabot ay. Sa na ko pagana ni Bognaw tinuwa, tabang ang kape, dili dun pipi imong gikutaw. Nya, naapay sabaw, 14 parata. Sa tanaw ni mo, ganahan ko na. Nya kanang imo, laggo nga itlog. Luyat pag yun na hotdog. Nya kanang dako pag yun ni Montian. Sa tanaw nimo giganahan ko. Sa Canada. Ang Sir akong Furnace. ang imong lutong sudan mo yatong istoryahan, dili ako ah. Ilam diha ay. Dili ni Sip ha, tinuod niyo di. Lami, kay ni mong pagkaluto. Bot-bot imong brado ha ka. Dili ako galuto ana. Luto ng daan nga akong gipalit oy. Kakidot ko eh! Dahil ito na ko. Boli ka rog sayo kay magluto ko sudandaan. Ayun lang day. Ayun na lang kay pagpalit lang lutong daan day. Ngano man?
Ngano di ka ganahan nga ako ang magluto, mas ganahan ka sa lutong daan. Ay, di na mauday. Ang buot ko pasabot, di lang ko gusto mahago taon. Bakit tarmang 2 taon din mahago niya ka. Ngayon taong napatay anak, pero tay anak, pila ka tuig na tang nag-ipon, wagin tay anak. Mga kaluto na lang dahil palita. Ah, sige dong. Sige rin ako. Sige, amping ha. Paulit ayog sa'yo ha. Okay, day. Dugay na tinuod ming nag-uban ni Brando. Pero, wa pa kami tagaig anak sa Ginoo. Lahi ra gyud ganun na bata nga magdagandagan sa bahay. Lahi ra gyud og duna tay anak. Pero qué bonito y sabroso bailan el mambo los mexicanos. Que hasta parece que estoy en... Ay! Oy, Lena, dali, short nga re. Ay, asa na daing baby. Gimingon naman ko sa imong apo nang, uy. Ay, naadere. Maayo noon nga ni Aka. Mamalihog unta ko nemo. Ay, unsa man na nang? Pwede ibilin ko sa nini mo si Inday kay magpalit kong diaper o pulbos niya kay nahutdan ko. Aw, sige, wag yun ay problema. Kay baw baya ka nga ganahan siya kay kong bata. Ay, sagda lang. Kay basin pohon, mga anak na sad mo. Da, ambot ani, uy, o mga anak pa baka ko. Ay, naon sa mga anak pa, oy. Magpa-check up da ay mong duha. Ikaw o sa imong bana para mahibawan kon kinsa ninyo ang dili makaanak o mapangitaan og paagi kung unsaon nga makabaton gud mong anak. Tuod no. Pero amo sa nang tiguman, uy. O pa manggod may budget nang. Puhon, amo nang sabutan ni Brando. Ay, sige, kung magpalit ka na kay paliton, ako na'y bahala ni Inday. Oh, sige. Salamat kaayo, ha? Oy, day. Isa ng bata. Oy. Day! Napakatugos bata. Kisa na? Kisa na? Ay, anak sa itong silingan, Gwed. Ako sa gihuwaman. Kinsa kasi nga na basig mo hilang na nya presyo na darabataon ta ka maumatiman. Ikaw di ka maumatiman bata. Oy, kinsay gaingon, ha? Nagporisyo bitaw na ganina paghatod anak diri nako. Ako'y nagapahilom in taon ani. Awa, tanawa lami kayong tug. Oh, giot sa man din nimo. Nagporisyo tingay ni ganina kay gipanuhot tingal ning bataa. Unya ang inahan, yang apuhan in taon nga nagbantay, wa man sad tay alamag in taon. Mao nga nagpapalit ko niyag IPI Asyete de Manzanilla ug may akong gihaplas sa tiyan sa bata. Ah, IPI City di Manzanilla. O dungoy, tungod kay ang IPI Asyete de Manzanilla, sigurista. Maayong mo atiman ug mapinanggaon sama sa usa ka inahan. Mao ni siya klase nga dili gid mo surrender pag atiman sa bata. Basta naala ning IPI Asyete de Manzanilla dong makasalig gyud ta. Awa dong, awa. Bisag gibutangan ako siya sa katrio, wa gyud pabaldas iyang katuog. Kay labi man kayang paminaw nga gihaplasan ako sa Asyete de Manzanilla. Maura gyud ni makahupay sa gibati sa bata labi nag mapanuhutan, nya magbutod ang tiyan. IPI Asyete de Manzanilla. Maura gyud katapat ana. Hupay di ang gibati sa bata sama sa butod, ubo ug sipon. Ah, porbida so pagkadindot gid ta taon day og do na patay anak di ba day? Ha? Pundo kitang daghan nga sa Tilban sa Nilyawa para sa atong baby. Og mamahimo ka daw niyang inahan, di ba? Maugi dong. Kung ang usa ka inahan, maalamon og ligon, dili daling mada sa mga tabi-tabi. Mamaayo gyud niya pag-atiman ang bata. Kay ang IPI Asyete de Manzanilla maghatag man niya kahayahay og seguridad nga magdepende niya sa pagbuhat sa maayong butang. Tinuod yun na dahay. Porbida. Kasaligan yun ang IPI City di Manzanilla. Makahupay yun sa gibatis bata. Nakita yun ako
unsa ka gusto akong asawa nga makabaton gyud mig anak. Pero unsaon nga mo gyud mi tagai taon? Bisag unsa na ko trabaho taon. O kami duha magkidabangay mi, buntagay gyud mig himog bata pero wa gyud gitugot sa kagayunan nga makaanak mi. Unya. Pre, sa mo ka mura mo kag bagong mata, hinuktok manoong ka. Sa mo ka, oy. Ah, pre, hindi ko naon na lang ko, pre. May anak na mong Selena ba? Ay, kami Selena ba? May anak na may ba? Nya? Anong kamo man nga ako itong asawa? Ikaw ka na. Cute. Oh yeah, gano'n mo. Tamo ka. Okay ra to si Ilmia. Okay ra, pero lina. Dutang yun ta, pre, no? Sa? Magsigilan taon kang suroy. Ubat sa among anak, ta, di ba? Anong higot mangir na ganahan ka? Still, di mo lang to, do. Ipuro to, do. Ha? Pre, bitaw, pre. Kanang kumidjay, makita pilimigid. Ay, black ka, eh. Kung imo na pangayos, gino, pre, hatar, yun na, pre. Pero di gani. Ay, anong dahil ka-discourage, pre. Ay, ka-discourage. Kaya, bisan og may laing plano ang basin og laing plano ang Ginoo ninyo. Mao nang wa sa mo tagay niya anak, di ba? Mausan. Mao nga ayaw kagulan na pre. Ang may nundanon na pre nga naas Mare. Mahal ka ni Mare pre. Ug mahal sad siya nimo, ha? Kaswerte naman gani nimo kay si Mare gyud imong asawa pre. Ikabilin ug bay. Nya gwapa si Mare na unsam ka oy. Dili pre sa namo silingan nga magsigil ang kaway pre. Ay, siya tabi. Beda. Ma'am. Nom. Mau ba sige gaway, pre? Lagi pre. Kana bambaya pre kana baya pa kana. Sana. Kana. Mag-away kay na sila dia pre. Lungog kay gito sa amo pre. Dagko maging mga tingog. O sabi ilang awayan. Ay ko ano ko kana kong siluso magaya ng laki pre. Mo ba? Oh. Mo kay madungga na mo pre nga moingon ang asawa nga, "Huy, mute. Salamat ka nga nakaasawa ka og dili batig naong." Unya ikabilin pidog bay. Nom. Kimang ka. Ano pre? Ha? Mutubag sa na yung bana, pre. Oy, day! Mo bitang ibili ta kag bay kay bati kag naong. Bungo. Kidot ka, pre. Kidot ka, pre. Oh, diin ka dong. Ako, anday. Nanto ko ilang paritulyo. Nagunsa man ka dito? Ay, Ros, ngal. Unsay nga? Suroy lang. Unsa mong koy? Ano di ka dong? Uy, lain lagi na kay ka. Nakamatikod ko nimo. Unsa man? Kini mga pipila ka adlaw nga nang labay no murag tagdugay na kang muuli. Unya di nakapirming mo istar dinhi sa bahay. Nauntay mga higayon nga wa kay trabaho pero mulakaw sad ka. Ay, unsa ko rin eh. Kanding ko, imo kong lamingon o naihawd. Ha? Oh, Brando. Laay kininis bayo, sige, taga-tubang. Madugay, kailis, tagnaong anili na. Oh, Brando. Basi gilaay lang tuod na si kuya ng Lina kay waang good may anak. Ay, Mo nang lahi ra gyud ko tunay anak nang kay ang bana muuli man gyud nag sayo kay mingaon man sa bata. mao lagi. Pero ang saon man nga, wa gid tingali mi swerte kay wa man tagig anak. Nya amo gid ang puksoin. Saway kag pahilot nang. Basin walang ka mabutang sa hustong posisyon imong matris ba, wala na mga tarong butang. Munang maglisod ka mapdos. Mao pa? Oo. Basin pa di ay. Kay ako biyang ikaagaw no, ingon anak sad. 7 sila katuig nga nag-uban, pero huwag sila to kahig anak. Pero sa diyang nagpahilot siya sa manghilot, namabdos ba dayon siya? Mao ba, Weng? Oo, suway lang nang. Basin pa di ay. Unya uban nila sa mga pag-ampo. Ako ra ang magpahilot, day. Way labot ang akong bana. O dad alang sad. Basin mo ingon ang manghilot nga apilon ang bana nimo paghilot. Ah, sige. Ako inon si Brando, anak, day. Magpahilot mi. Sa? Magpahilot ta dong.
Mao man ay sulti sa akong mga kaila nga mas maayo tingali ko nung magpahilot ta. Kay basig naa na to ang problema ba mao nang di kita makabaton og anak. Ay, sus. Sige, bitaw ko pahilot. Sige, pahilot si Ricky Gary nga dos bulbo. Oh, unsa? Ate, saragod. Isa ang pahilot. Ikaw o ako. Kitang duha. Ha? Unsay koyo ninyo? Maayong adlaw ing kumeroy. Oh, may naglusad. Kining ingko. Ni Ami kay nakadungog manggod mi og mga istorya nga maayo kang muhilot. Unya na ako no kay gihilot nga dili makaanak, pero pag human ko no nimo gihilot, namabdos na. Oh, bitaw. Ay, kinuod nga. So, niya mo kayo kay magpahilot ka. Unta ingko, kay gusto na manggod kaayo ming makabaton og anak ingko. Oh, way problema. Hiluton ka mo. Ato nga o kayo ni imong matis. Kay basig nahiwi nga. Excuse me. Wa nga mabutan sa saktong posisyon. Excuse me, gapon. Masang bisang saan pa ninyo wad-wad, no? Tatuali mo, di ka mamabdos. Kay wa man may mutang-tang sa hutong posisyon ang imong matis. Mao nga, atong okayon, ha? Dili pa yan ang okay-okay, ha? Atong ibutan sa insaktong posisyon. Salamat mano. Kanya di ako, ano? Posisyon dyan mo sakto? Excuse me. Ha? Posisyon di mo ako, ha? Ako ba? Ayun siya. Ako ba? Magunsa man ko. Ako, magunsa ko. Ay, apilon po siya. Apilo nimo siya gihilot mano? Apilon dyan. Natural. Uy, kay basig. Unsa niya yung problema? Anya. Wa man ko'y matris mo, no? Apilo di ko ni mo. Ay, di man bates ay. Ang atong targeto niya niya undo, dili. Unsa day? Unsa may mo targito na ko, ha? Ako rin na kumutong imong itlog. Ito eh. Unsa niya? Ay, ang pagbuot. Kumutong ko na ron. Mahilot ko. Sige. Pagkakidot pa. Nahilot, gyud ming duha taon linas manghilot. O gasta ko. Mura ko kung bakong gituloy pa kuman. Ay, kusog kay mumut itlog. Tiguang nga, oy. Purbida lagi. Unya, nang labay ang pila kadlaw. Aday, iti ba ilang nasudlan ka? Wa pa man gihapon dong uy. Purbida, di ba tingal ito tinuod kang katong hilot-hilot taon? Oh, wag gitay mahimo dong. Basta kay gihimo na nato ang tanan para makabaton tag anak. Pero unsaon nga wa man gyud. Di na lang ta mamugos oy. Ay, wa tayo mahims. Oh, ilis mo lagi ka. Malakaw ka? O dong, mato ko silang weng. Lahi kay dinis bay uy. Sige lang taglumlum diri unya wa koy mahimo. Magsige tag atubang dinhi. Madugay no magkailis gyud tag naong. Alis ako ha, mato ko. Uy, Bye-bye. ako itong dahil sa una. Mabasib ka ilis sa mong naw. Karoon siya yung disulti. Ha? Ay, pait ba rin kinabuhi ay. Ay, pagmulakaw lang sago. Ato kay Rapletolyo. Uga pipikto, pre. Lagi ay. Sweda itong tiwa nga. Gapil pag kumot akong itlog, pre. Bira-bira pa na yan ako akong kuan. Katong... Perting bira-bira niya. Wala ka kailan to. Noon. Isap to. Tiguang mo nung... Pre. Ito ka itong manghilot sa inyo ha, hindi basket. Ha? Mo lagi to, manghilot. Padis guys, manghilot pa niya. Bayat, di bayot. Maning na. Ay, araw to. Pre. Na yan. Balik ta, pre. No, na. Abi niyo, pre, ang problema ni mo, pre. Malagop ba lang kakap mo, pre? Ha? Gusto mo juga mo makabutog anak. So, wala yung choice na, pre. Kung dili, managop na lang, pre.
Abi di ba pre, lahi manggod. Lahi kay atong kagulingong anak, atong dugo ba atong atiman nun. Ay da, sa sinugdaan na raman na pre. Oy, sabi ko eh. Lisod ang managgup taon ta pre, wata kay atak ka siguro kinsay ginikanan ng batang atong gisagop. Andak pa ilan na nagtulisan. O unsa pa na diha, probida. Mausad, no? Pero wa man nilabot ang bata, anak, pre. Naunsa, bata paguna. Unsa man taon kay? Ako ingnon ko ni ana, ay silingan na mo ay. Sultian di ka. Naggup silang bata, Ya. karon nagmahay, kayang bata kay lagi sagup. Dako kay kaon! Maunsa, pagkakidart. Hapit na mo sa katuig gikan sa paghilot na mo, pero wag iti mailan nga nagsabak akong asawa. Hangtod nga sa kadlaw ni ana. Dong, na ako'y nindot kay balita ni mo. Ako sa man katong gibalita niya itong ni Rovil Banyok. Ang asa to. Ang katubang gilugitas bata. Kalukot sa di mo dong, ay. Unsa man ha? Gikan ko sa doktor, nagpa-check up ko. Kay doon naman gud ko mga gipamati good nga dili na ako masapot. Mo to nagpa-check up ko. Kuya, unsa ko ni sakit mo? Wa ko'y sakit dong. Uy, ano pa check up ka kay sakit? Wa ko'y sakit kun dili nagsabak ko. Ah, ha? Mabdus ko dong upat na ka buwan. Ha? Ay, ginoo ko. Yes, dong. Nikurog. Ha, upat ka buwan? Ha? Ako ka nang iyang isang taon. Purbida, pagkakinunan ni. Mao ni ako problema ron kay tinuod nga nagsabak yung akong asawa pero makaduda yun ba kay sud pila ka tuig taon nga wa siya magsabak unya karon pa nagsabak o kung tinuod pa tong hilot-hilot ug mao ba tayo namabdusan sa akong asawa tong hilota tinuod ka to do kay di epekto maabot ay pila ka buwan o namabdus tong asawa o sa katuig libog oy kung nakuha pa ning bata libog yung ko kung tinuod pa tong hilot-hilot kay kini akong asawa sus pagdigig lakaw unya tagdugay kay mauli usaon man ako pero di ko makadawat ni bata usaman ko kamo pasultihon ikaw bambina naabay makita diha nga usa ka tuig una hiluto no mabdos di basahi ko nako ate pres kung kamoy pasultihon tabagi ko niyo bi Brando. Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Brando. Brando. O Brando Bandido. O nya kanila gitaw ang iyang problema ati pres kuan ba. Okay. Dugay na silang nagpuyo siyang asawa. Pito na katuig kapin. Karon dunay nakatambag nila bam nga magpahilot sila. Sige gilot aw dang hilot sila pero wa gyud o sa katuig na lang way gipakita nga murag timailhan na pres nga mabdos siya. Pag sige naglakaw-lakaw siyang asawa, Namabdos na. namabdos. Ay, mo Mabdos dito sa tambal tipis. nga mo mabdos sa itong paglakaw-lakaw. Basig hiking ready prinsya. Mauno. Oh, sige maglakaw-lakaw. Buti nakapamabdos. Dili man siguro hiking ana ate pres og gulyat. Ang babae nga magsabak kinahanglan sa gupon yang kanang gitawag og kanang bed rest. Kanang dili ka ni patrabahoon, papawayan permis banya siya no nagsigiglakaw ni Ang nabdos. problema ni Bob Ikaw, kay yan, dugay pa kayo namabdos uli, Bob. siya. Na ang iyang ba na nireklamo kay ngano kunong namabdos, di ba? Oh. Sa reklamo si ang bana Goliath. Namabdos kay sige naglakaw Oo, siya. Oy, sige, ato kay lang wing. naglakaw. Ato ko dito nya. Dugay kay mo uli ati press. Doon ay pagduda. Alas 11 gabi na uli. Doon ay pagduda ang bana. Dugay pagduda natural. Oo. Tag alas 10, alas 11 una Ayaw muli. pagpahuaya, Bob, kay di man na ato tambagaya pahuayon siya. Ay naunsa Di man ko ka. mingo, lagi ba nabali lagi kay ang tambag Nabali, sa no? doktor ko ang babae di magsabak dili patrabahoon papawayon. No. Kani sige no naglakaw ni mabdos Di na bali. mabdos man ang Mauna. problema ron. Ay, di- Ang ako'y agaw. Iya ka ning anak bam, iya pangutana. Ako aning Mauna. anak, kamo Oh, bi. mauna. Problema Ati na, press. maya. Ako aning anak, ikaw bam. Asa na mabasa diha nga? Sura na ikaw? pagkuan Bila to ka tuig usa? Usa ka tuig gikan sa paghilot pero pito na ka tuig sila gaipon. Ay ka na Ano ba? naman, Liso na pag matulog anak ba niya og dili? Ani ang Adi ini. Di iniragyot. ni ang paambit gulyat.
Kung ari ka sa Lucas 1, versikulo 34, si Maria mitubag sa anghel. Unsaon man pagkahimo ni ini nga wa man koy bana. Kay ging naman ko siya nga magsabak siya. Ang anghel mitubag mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabili ng gahom sa Dios diha kanimo. Kani dili man ni Kini kalang. si Santa Maria Dili na. gikunsaran mag Espiritu Santo. Mao. Kani siya o kinsa ini kunsad nga nagsabak man siya pero Mao sa iya na- yung mao na bana problema kung kinsa. o siya yung bana kay ug ari pares na itabo sa ko igagaw pulo ka tuig ko igagaw gulyat una makabatunog anak. Do ba? Oo, napu katuig si kanang naang nila ko hingan lang basta kay igagaw na mo napu katuig una pa siya makabatunog anak usara gyud ka buok. Na do na gidugay tingali ka. Oo. Kani, ang iyalang idodahan kay sa wa pa Sige, magsiglaag iyang asawa, wa mo Sige, mabdos. maglakaw. Oh, sa diyang nagsige Lakaw naglaag. ni Mabdos. Mm. Oh. Unsa- Mura talitambal ato jogging. Hike, re. Hiking ba? Ambot lang ka dong. Ako di ko angko na na dong. Ambot. Unsa to? Ikaw kulyat kalaki man ka. Di ko, Kung ang Ate imong Presoy. asawa yun na unsay mo. Awa, tagsar gud sila magdugay. Ni kulit siyang asawa. Dugay kayo muli. Adi ay? Oo, ini kulit. Tagsa sila magdug. Tagsa na lang kay muli asawa iniglakaw. Dugay mo kay muli. Uy, hala, no? Oo, niya ni kuli. Magkadudag, Luya ko no kayo. Magdudag. Damguhon pa ko no sa ayaw. Ayaw. Allah. Ayaw, ayaw, unsa? ayaw, dool. Anak ko Di na. siya paduulon? Oh, ayaw. Damgo siya ayaw. Ayaw ko hungita. Hungita ko no. Ayaw kong dugaya. Pero Lahi po ay, to. lisura na. Lahi po tong ito baga I'm not a monkey. Tingali, kunsara na siya, ngog nahimo na siyang magmabdos. Ano? Apano katong Wala ingon ni kay bao pero naman. katong ingon ni Ate Pres nga doon nahimon nga test para maibawan. DNA, ilagay. Oh, aron may bawaan ko diya habang anak. Ana na lang siguro kay moingon kag time sa. Ano bang sige masigla ko yang asawa? Ano di man niya kuyugan o gasa? Mo Ipol na. lagi ang asawa kay basig magkailis lang Ay, na siya oo, bana. kuno. Iyaw nang dialog nga. Ito Dili sa na. wala parton niya. Dili na katarungan. Dili ay. Para na ako, di na katarungan. Awa gyud kulba. Tingali kulba. gyud na Para na ko ati milagro. pres kulba gini. Oo, kulba gyud, kulba. Nahala. Nakabatikod siya nga murag ni Ugana. O ni Ugang pagtagad siya nga asawa niya. Di ko kapag tagad pero inigdog dila basa man. Kundi erta ha. Buwan man sad. Lahi po ito panultiyon sa buwag gulyat. Uy, basa! Pa'y bunot. Salamat po ka na nating tuluban doon. Kura ko ang puzzle, Tihon.